Angels we have heard on high, sweetly singing o'er the plains, and the mountains in reply, echoing their joyous strains. Gloria in excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo. Shepherds, why this jubilee? Why your joyous strains prolong? Say what may the tidings be, which inspire your heavenly song. Gloria in excelsis Deo, Angels we have heard on high, sweetly singing o'er the plains, and the mountains in reply, echoing their joyous strains. Angels we have heard on high, sweetly singing o'er the plains, and the mountains in reply, echoing their joyous strains. Gloria
Angels we have heard on high, sweetly singing o'er the plains, and the mountains in reply, echoing their joyous strains. Glory.
Maayong gabi ko diha mga igsuon ko ni Kristo. Diring Santos na Misa, atong iapil sa itong mga pag-ampo, ang mga pag-ampo pasalamat o pag-ampo sa kalag. Pag-ampo pasalamat sa mga grasya nga nadawat gikan sa Ginoo. Ug sa grasa sa kinabuhi ni May Janica Malaza Traytay of Mr. and Mrs. John Bertimos. Pag-ampo sa kalag sa mga kalag nila Onisiforo, Santa Clara, Vivencia, Frida, Felix, Rosisa, Vicente, Jose, Leticia, Gorgonio, ug ang tanan kalag sa purgatorio, ang naghandong Villar family, sa mga kalag nila Remigio, Constantino, Julio, Fresca, ang naghandong Mr. and Mrs. John Bertimos. Pahibalo kung kinsa kadtong mag-submit para sa ato Christmas tree, magdunga na kita pag-ari sa paghalad. Kung pagsugod sa paghalad, mausab ang pag-submit alang sa ato Christmas tree. Daghang salamat.
Palihog marindog ang tanan, ug awiton ta ang pasiunang awit. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Mga igsoon ko ni Kristo, maayong gabi kanatong tanan. Karon ang unang simbang gabi nga atong sa ulugon dinhi sa atong parokya, sulod sa siyam ka mga gabi diin magpreparar kita alang sa pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa Ginoo. Kining adlaw ato kining gihimo in anticipation para sa ugma nga misa sa Adbiento. So kini nga maong kasaulugan bisan tuod lisod nato sabton apan sa ato pagsaulog ato kinigihimo agi og pagpangandam sa atong kaugalingon aron ang Pasko nga atong sa ulugon malipayon kita og maghatag kanatog kahulugan sa atong espirituhanong kinabuhi. Busa mga igsoon, andamon nato karon ang atong kaugalingon
pinaagi sa paghinulsol sa atong mga sala, aron mahimo kitang takos o gangayan. Nagakumpisal ako sa Dios, Magagahom sa tanan, og kaninyo mga igsuon, kinakalapas sa dako uyamot, sa huna-huna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa angayang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala, busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyong mga igsuon, aron inyo ako iampo sa Ginoo nga atong Dios. kaluyanon ta kita sa Dios nga magagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhi nga dayon. Amen. Amen. Magampo kita. O Ginoo, sa imong kaluoy, dungga nga mong mga pangamuyo, pinagi sa grasya sa imong anak, nga moduaw kanamo, hayagi ang kangitngit sa among mga kasing-kasing, kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manlingkod. Kinutlo gikan sa basahon sa Numeros. Ug sa pagtan-aw ni Balaam, nakita niya ang Israel nga nagkampo, ang tagsa-tagsa kabanay sa ilang dapit. Gigamhan siya sa Espiritu sa Ginoo, ug siya miingon. Mao kini ang ipamulong ni Balaam, anak ni Beor, usa ka tawo nga tataw kaayog panan-aw. Mao kini ang ipamulong sa tawo nga nagpatalinghog sa mga pulong sa Dios ug nakakitag panan-awon sa labing gamhanang Dios. Natumba siya apan wala taptapi ang iyang mata. Pagkaanindot sa mga tulda mo, o Israel, sama sa mga walog nga lapad kaayog, sama sa mga tanaman daplin sa subak, sama sa mga bulak nga gitanom sa Ginoo, ug sa mga kahoyng sidro daplin sa katubigan. May tubig nga mudagayday gikan sa iyang mga kabo, ug mupatubig sa iyang binhi. Mas gamhanan ang iyang hari kay kang agad, ug muuswag ang iyang gingharian. Unya mipadayon siya pagsulti ug miingon. Mao kini ang gipamulong ni Balaam, anak ni Beor, usa ka tawo nga tataw ug panan-aw nga nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nasayod sa kaalam sa labing halangdon ug nakakitag panan-awon sa labing gamhanan. Natumba siya apan wala taptapi ang iyang mga mata. Mitanaw ako sa umaabot, ug nakita ko ang nasod sa Israel. May musubang nga bituon gikan sa Israel, ug mutungha gikan sa Israel ang usa ka sitro.
Mudugmo kini sa agtang sa Moab, o mubunto sa tanang anak ni Seth. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa imong mga dalan, O Ginoo. Ipahibalo ka na ko, Ginoo, ang imong mga dalan. Tudloy ako sa imong mga agianan. Tutuloy ako diya sa imong kamatuoran, ug tudloy ako. Kay ikaw Dios man, nga akong manunubos.
palihog manindog. Ang ginumanaakan ninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mibalik sa templo ug samtang nagtudlo siya, ang kadakuan sa mga pari o mga punuan sa mga Hudyo miduol kaniya og nangutana, unsa may katungod sa pagbuhat ni ining mga butanga? Kinsa may naghatag kanimo ni ining katungora? Si Jesus mitubag kanila, mangutana ako kaninyo ug usa lamang kabutang, ug kung makatubag kamo tuganan ko kamo sa akong katugod sa pagbuhat ni ining mga butanga. Diin man gikan ang katugod ni Juan sa pagbunyag, gikan pa sa Dios o gikan ba sa tao? Gitimbang-timbang nila ang ilang itubag kaniya, naging nanay sila. Unsa may atong itubag? Kung motubag kita gikan sa Dios, moingon siya kanato, nganong wala man lagi mo tuo kang Juan. Apan kung moingon kita gikan sa tao, mahadlok kita sa buhaton unya sa katawhan, kay hugot silang nagtuo nga si Juan usa ka propeta. Busa giingnan nila si Jesus, wala kami masayod. Miingon sa kanila, dili ko usab kamo tuganan sa akong katungod sa pagbuhat ni ining mga butanga. Mga binati ko mga igsoon diha ni Kristo, ang ebanghelyo sa Ginoo. Mayang gabi ka natong tanan. Usog naman kaya ng ulan. Atong palapakan ng Ginoo. We begin tonight the 9 series of Simbang Gabi. Actually, kining Simbang Gabi dili ni maoy gitugot sa Roma nga ato sa ulugon in preparation for Christmas. Ang permit, ang pagtugot sa Vatican sa Pilipinas is only Misa de Gallo. Misa de Gallo is dili ini siya kabahin sa Advent, kayang kadlawon ang Misa de Gallo in honor of the Blessed Virgin Mary. So walay kalabutan ang Advento sa Misa de Gallo because para kana sa mahal nga Birhen pasidungog, paghatag o pagdaig sa iyang pagsanong nga mahimo siyang inahan sa atong manunubos. Ang Misa de Gallo
So Advent is not Christmas. Una-una lang din nato nga pag sa ulog sa Pasko, pero actually Advent is not Christmas yet. Kaya ang Christmas magsugod sa December 24 evening, sa gabi sa 24. So today until December 24 sa kadlawon is still Advent. Unya ang mga simbang gabi nga inyong simbahon dinhi is anticipation of the Monday. Kay Domingo man kuman, ugma nga mga readings, ugma nga mga prayers ang atong ginabasa o gipamalandungan og mga adlaw, Lunes. So dili na karon third Sunday of Advent atong misa, ko dili Monday of the third week of Advent. Mga igsoon, ang mga importante nga tema sa Advento is about hope and about faith. Mao na ang gospel karon o ang first reading nga atong nadungog nga gibasa o na atong nabati. Ang paglaom o ang pagtuo. Mao kini ang balik-balikon nga mga tema panahon niining Advento, ang paglaom o ang pagtuo, no? Ang atong pagsalig sa Dios. Maigsoon, ang kalipay nato karon nga nagsugod kita ning simbang gabi, ugma pod ang unang misa de Gallo is ning naa natay kurente o naa natay suga, naa natay suga sa atong adlaw-adlaw nga pagsimba, panginabuhi o pagsaulog, no, sa mga Christmas party ug uban pa nga mga selebrasyon. So salamat nagdako sa Ginoo nga tagaan na ta kitayong kahayag. Gahapon nag Christmas party ang mga lay minister, join with the catechist. Unya ila kong gihatagan og program nga ako mo imuhatag og Christmas message. Unya sa akong pag-istorya sa mga LML o mga katekista kabahin sa Pasko o Advento, akong gi-istorya nila bahin sa kaimportante sa kahayag. Bahin sa kaimportante sa kahayag nga natao sa Jesus, ang kahayag sa kalibutan diha sa simple o usa kayano nga pasungan. Unya sa akong pag-istorya niya kabahin sa importante sa kahayag, akong giingnan ng mga LML o mga katekista nga mangayo kita sa Ginoo ini panahon nga mulaga na ning suga ning kurente gihatag na unta ni nato para nga maingon kita nga dili kayo importante sa selebrasyon, pero at least maliwanag og ang atong Pasko hayag og ang atong papanganda musab bisan ningani ang panahon, at least ang landag ang atong agian, ang atong dalan o ang atong mga kalihukan, aduna kitay suga, no, aduna kitay kahayag. After ko ni istorya, mao gyud pagsurpresa nga siga sa kurente kagahapon sa hapon. Diya ingon ko nga mao na siguro kini ang gipangayo giampo sa katawhan sa Siargao nga makakurente kita. Kay ang atong brownout ng sugod December 1. Timing po na sa first day of Advent, no, December 1. Ya, matong ingon ko nga kining Advent natunong po ni nga ang atong kurente na palong unya the whole theme of Advent is about waiting, pagpaabot, no, malaumon o mapailubon kita nga magpaabot sa pagkatao sa Ginoo, labi na sa iyang ikaduhang pagbalik nga wala kita mahibalo. Tugod niining maong malaumon nga pagpaabot o mapailubon, kitagaan kitag pagsulay, no, nga na timing ang brownout first day of Advent aron atong ma-feel kung unsa ning magpaabot. Daghay discomfort, daghay wala mahiluna. Kay ngo bitaw ko nga kining mga tao na anad na gyud na kurente kay dili naman makatulog usahay. Ewan po ko nga wa man po ta nahimugso nga gadala og aircon, no, wala po ta mahimugso nga hayahay ng daan
Sa unang mga panahon, dili man inani ang dagan sa atong panginabuhi. Apan karon, gamay ra mga discomfort, daghan na tag blamon o daghan na ta og complain. Bisan asa lang paingon ang atong complain o ang atong pagbagutbot. Gitagaan kita sa Ginoo nining Advent nga makasinati kita sa tinuod nga pagpaabot. Og salamat sa Dios nga nakatagamtam na kita og kahayag. Mao kini mangigsuon ang ingredients sa mga tao nga malaumon ang kahayag. Ngawi magtultol kanato sa dalan si Kristo. Salamat sa Ginoo nga kining atong unang gabi sa atong pangandam sa Pasko, we have this light already. Pasalamaton kitag dako sa gitasan nga ang paglaom iyang gihatagan og katumanan. Daghan pang mga pagsulay nga moabot sa tao nga kikinahanglan ang atong pagpailob. Kikinahanglan ang atong maampuon o malaumon nga pagtuo ngadto sa Ginoo. Dili sayon ang kinabuhi, daghay mga pagsulay, ihatag kanato kanunay ang kahayag, dalan, padulong sa kasulbaran sa atong mga gipangpasan. O ako manghinaot nining atong panaw karon sa siyam ka mga gabi, siyam ka mga kadlawon nga kita malaumon nga magsaulog sa Pasko. Malaumon isip katawhan sa Dios nga nagapanaw. Salamat usab akong dako nga gikuha man si Padre Tado dinhi sa atong parokya unya naa ditsoy gipuli ni Bishop for us to help dinhi sa atong parokya during this time. Labi na sa daghang kayo mga schedule o sa kadako usab sa atong parokya. O niya si Father Sherman Garciano niabot kagahapon, usa siya ka MSc religious, nahimo siyang parish priest sa bilang-bilang for 5 years. O niya gusto siya nga magpasakop sa Diocesan Clergy of Surigao, mao nga gi-assign sa ni Bishop dinhi sa Dapa para sa iyang preparation, para sa iyang mga papilis in joining the Diocesan Clergy of Surigao. Dinhi siya sa Dapa, tawag kay nasayod si Obispo nga ang katawhan sa Dapa manggihatagon, ang katawhan sa Dapa maampuon. Gani maingon pa ng uban nga ang ubang parokya kuno gamay na kuno mosimba sila kadlaw-adlaw nga pagsimba sa simbahan. Pero dinhi sa parokya, kaloy sa Dios daghay mo simba, kaloy sa Dios daghay mo hatag, kun doon na tay mga proyekto daghay mo suporta dinhi sa atong parokya. Mapasalamaton kita niining mga grasya. Una sayo kita nga diha sa atong pagnagiusa, diha sa atong pagtinabangay, atong mapalig-on, mapalampo ang atong pagtuo ug atong paglaom ngadto sa Ginoo. Hinaut punta nga hatagan kita grasya ug panalangin niining pagsakripisyo nato sa pagsimba, niining atong paghalad, niining simbang gabi o misa de Gallo sa panahon sa sayo sa kabuntagon. Hinaut punta. Palihog manindog. Nagatuo ako sa Dios, Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan, tungod kanatong mga tawo ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo, tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay o gilubong, sa ikatulong nga adlaw na banlaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuos sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo,
Ang Ginoo ug ang magahatag sa kinabuhi, nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi nga umaabot sa kalibutan. Amen. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa Dios nga maangko nato ang mga hiyas sa katarong ug kamatinud-anon, kay mao kini ang sukaranan sa Kristohanon nga kinabuhi. Muingon kita sa matag pangamuyo, Ginoo among dalangpanan, dungga kami. Ginoo among dalangpanan, dungga kami. Alang sa mga pangulo sa atong simbahan, nga magmakanunayon silang mamahimong buhing saksi sa kamatuoran, nga mao si Hesukristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo among dalangpanan, dungga kami. Alang sa mga namunuan sa atong nasod, nga diha sa ilang pag-alagad sa tanang katawhan, mawiilang ipatigbabaw ang hustisya o kaangayan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo among dalangpanan, dungga kami. Alang ni atong mga tawo nga nag-antos sa nagkanainglaing kasakitan sa kinabuhi, nga magpabilin diha kanila ang paglaom ug pagpaabot sa pagdala kanila sa ilang kaluwasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo among dalangpanan, dungga kami. Alang sa mga kabatanunan nga sila unta magmabungahon sa pagtuo, mulahutay diha sa mga hagit ug mupili sa dalan nga nagsubay sa kabubuton sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo among dalangpanan, dungga kami. Alang sa mga nangamatay nga matinud-anong nagsaksi kang Kristo, makadawat na unta sila sa ganti nga gisaad sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo among dalangpanan, dungga kami. Dios nga amahan, patalinghugi ang tanan namong mga pag-aampo ug ihatag kanamo ang sumala sa among gikinahanglan. Kining tanan among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
panindog. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining sakripisyo nga atong gihalad, dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa ginuwang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagtayog paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang gasa nga among gihalad gikan sa imong mga hatag, ug ang nagpulos sa among pag-alaga dinhi mahimo unta alang kanamo nga pasalig sa ganti sa kaluwasang tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo, ang iyang nagsingabot nga pag-anhi, gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay, gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag, gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang napuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao, aron inigabot niya iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pagampo. Tugub ang among kasing-kasing o kahinagop o pagdaig, ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos kayo ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag ni ining ngadto sa iya mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinunan ug miingon, dawata kini o Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo o alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron sa paghandom kanako.
Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon, pagabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Antoniato among obispo sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nagamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nagamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag ganha kanimo magagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Pagampo kita nga moabot huntag ing harian sumala sa gitudlo kanato ni Jesus. Sambahin
kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala o mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maigsoon nato ipakita karon ang timaan sa atong panaginigsoonay. Peace be with you. Kalinaw panagdayo. Kini mao si Kristo ang kordero sa Dios nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa iyang bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Lawas sa dugo ni Kristo magamping kanato sa kinabuhing dayon. Amen.
palihog manindog. Magampo kita, magpulos sunta ka namo Ginoo ang kanunay namong pagkalawan. Pinaagi nini kami nga nagpuyo pa nining kalibutan, nga lumalabay, matudluan nun tanimo sa paghigugma, sa mga butang nga langit nun ug tunay, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo amo Ginoo. Palihog manlingkod alang sa mga pasalamat ug pahibalo. Pasalamat sa mga sponsor sa kapunungan, Saint Joseph, Copracha del Santo Niño, ug Zona 7. Pasalamat sa mga donasyon, Tabuzo Family, Mr. and Mrs. Agustin Congreso and Family. Pasalamat sa mga sponsor karon nga misa. Sa family sponsor maong Zona 11 ug 13. Sa kapunungan, mawang Parish Youth Ministry, Agency Office, mawang Regional Trial Court, Business, mao ang D Enterprises, TH Happiness Enterprises, DT Gen Merchandise, o Glim Canteen. Pahibalo, ang mga sponsor ugma sa may alas 4 sa buntag, Misa de Gallo mao ang mga sumusunod. Sa family sponsor, mao ang Zona 11 ug 13. Sa kapunungan, mao ang Daughters of Mary Immaculate. Sa agency office, mao ang Metro Siargao Water District ug BJMP. Sa business, mao ang LBC Dapa Branch, Esla Clinica, Palawan Dapa Branch. Sa school, mao ang San Nicolas School of Dapa Incorporated, Junior High School and Senior High School, and faculty and staff. Daghan kaayog salamat. Ato usab palagpakan ang ato mas presider karon, sa Reverend Father Jeremias C. Hadolco DCS, ato sa jatagaan sa makusog nga palakpak. Daghan kaayong salamat. Palihog manindog. Ining unang gabi is simbang gabi. Salamat kaninyong tanan sa inyong pagsimba o sa ato mga altar servers, tanan LML, lectors, MBG, atong commentator, ang atong choir. Actually, kining unang simbang gabi o ugma Misa de Gallo ang gisaulog sa simbahan ang National Youth Day para sa mga batanon. So all the collections para sa National Youth Day, kini nga adlaw, kini nga misa o agongma sa Misa de Gallo. Salamat kaninyo. Ang Ginoo manak kaninyo. Maanaa usab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dado nato ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.